Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng punto por punto team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Malipayong pista sa tanan. Oy, hinay man, murag wa magkapaniud to. Malipayong pista sa tanan. O murag nasubraan na pug paniud to. Mga kigsuan ko diha ni Cristo karon, gisaulog na to ang kapistahan ni San Benito nga Abad. So dako kayo tag utang kabubuton diha sa kinabuhi ni San Benito Abad. Kay diha sa ato ang simbahan, miabot man ang dako kay nga crisis sa atong simbahan. No? Paganism, no? Miabot pud ang crisis sa atong simbahan nga daghan kay mga heresies, mga hiwi nga pagtulunan sa atong simbahan, no? Labi na gyud si Arios, no? Unya nabaw sa tanan nahitabo pud ang dakong gera kaniadto, no, sa panahon ni San Benito. Nya kining ato nga simbahan naluya gayod, no? Katoliko nato nga simbahan. Unya may gani kay gitawag ni silang mga desert fathers, no? Mga munghe naningkamot sila nga ang atoa nga simbahan, no, mamaayo siya. No? Kaysa unang panahon, labi na sa panahon ni San Benito, ang simbahan nato, ang sentro, ang monasteryo, dili ang parokya. So, sa panahon ni San Benito, kung magpamisa ka, adto ka sa monasteryo. No? Unya, moadto pa ka sa maong lugar nila, no, sa maong monasteryo. Magpamisa ka, magpaampo, no, halad og maong mga sakramento. No? Unya, sila gadyoy nagbalik, no, sa dignidad diha sa ato nga simbahan, no? So mo na nga atong pakpakan, no, si San Benito pinaagi sa grasya o kaayo sa Ginoo. Mga kigsuan ko diha ni Cristo, dilay usa ka istorya may tungod sa usa ka farmer. Unya kining usa ka farmer perti kayo ka malipay niyang kinabuhi. Bisan simple lang gyud kayong iyang kinabuhi, no? Inig mata sa buntag, no? Sayo kayo siya magampo ni human adto sa manguma ni kahapon balik tapot uli sa ilang panimalay. Jadi ay usa ka dato, usa ka hari, mao toy tag-iya sa iya nga uma. Mao to nga ang maong dato nasuya ang maong dato kay ngano maning farmer nga malipayon man kaayo, pero ako kay sa maning akong kinabuhi daghan magpanginahanglan, dili man ko matagbaw. So mao to nga unsay gihimo sa maong dato, gitagaan niya og kwarta, no, ang maong mag-uuma. So gitagaan niya og 20 million. So ihatag na ko ning 20 million nimo, ikaw nay patigayon niini. Mao to nga ang maong farmer wa in town pud siya mahiluna. Dili man kag 20 million ihatag. Unsaon man niya galibog siya una kung asa niya taguan. Mao to nga una niya nga gitaguan dito sa iyang kisame. Huna-huna niya pastilan 20 million. Ug adto na ko taguan sa maong kisame, to ra ba ning among bay? Masig mabasa unya. Sa mao tong una-huna niya, iyan na pong gikuha. Gibutang na po niya to sa maong yuta. So sa gibuhat niya, yang gikubkob. No? Ya gibutang niya ang maong 20 million, no, gisod og malita.
Tabunan niya. Pagka taod-taod, wala po siya may luna. Bastilan, basin og kutkuto na putog anay. So, saan na po gibuhat niya? Iyan na pong gikuha. Gitaguan na po niya sa mga aparador. Kini. Dili na gudi siya maunsa. Taod-taod, nabalaka na po siya. Ingon na po siya, basig kutkuto na po niya og bagtok. Na? So, sukad-sukad, miabot ang 20 million sa iyang balay. Wag in town siya, mahilon na. Daghan siya og mga kahingawa diha sa iyang kinabuhi. Daghan siya og kabalaka. Susama na siya sa maong hari. So mo to, decide siya, ingon siya nga, kanang hari, ako ning ibalik nimo ang 20 million kay nakasamok ni diha sa akong kaugalingon ug nakasamok sa akong pamilya. So gibalik niya sa maong hari. Unya nagmalinaw na iyang kinabuhi. Bangagison ko diha ni Kristo. Unsa man ay punto sa atong ebanghelyo karon. Daghan man kayo ang punto sa atong ebanghelyo karon, pero tagaan na to og punto ang kasing-kasing sa maong ebanghelyo. Nagkanayon, ayaw pagdala og puntil sa iyong pagpanaw ni ilisan ni sapatos ni sungkod. Ang mga mamumuo ang hatagan sa iyang kabuhian. Magsun gid ni Kristo mo ni timan-an nato. No? Kay napo tayo sayop nga pagtuo. Mingon ta nga lihok taw kay aron mabuhi, aron tabangan ka. Sayop na siya nga teolohiya. Unsa may insakto? Lihok taw kay nganuman gitabangan na kang daan. That is grace. Mo na ang grasya sa Ginoo. Nganong nagkalihok man karon kay nganuman gitabangan na ka daan sa Ginoo. No? Nganong maka-participate man ta sa grasya sa Ginoo sa sakramento kay nganuman gitabangan na kang daan sa Ginoo. No? So mao na nga ang grasya sa Ginoo kinahanglan gay nato sugaton. Dili kay mura ta og si Huwan tamad nga naghuwat ra kung ano sa matagak ang biyabas. No? So mao na nga ato ang sugaton ang grasya ug panalangin sa Ginoo. Mga gison kada ni Kristo, unsa man day nakabother diha sa atong kinabuhi? Unsa man day ay nakabikil diha sa atong kinabuhi? Una, no? Letter K. Una, kabtangan. Ikaduha, kining ato ang kaligot-got. No? Ikatulo, no? Kining kwarta. KKK. No? Mo na nga, mo ni timan-an nato kay usahay mo ni makabother diha sa atong kinabuhi. Kining kabtangan. Mga butang nga naabot diha sa atong kinabuhi. Na ginaingon nga, be careful what you pray. Kay base ng imong mga pag-ampo, mao sa naibikil diha sa imong kinabuhi. Nagampo ka nga tagaan ka og maayo nga lawas sa Ginoo, pero di ay sa naayo nagkahimbalik na bugas sa imong bisyo. No? Walang be careful what you pray. Nagampo kang maminyo ka, tagaan ka sa Ginoo og bana, pero wa pud nimo naatiman ang imong bana, wa pud nimo giatiman ang imong pamilya. Nagampo ka nga maghuman og eskwela, makatrabaho sa dihang nakatrabaho na daghag bagutbot sa maong kinabuhi. Ngano maning trabaho mo may klarong sweldo? No? Mo nang be careful what you pray. No? Kay kung tagaan na kag obligasyon sa Ginoo, responsibilidad, kusog na hinung kamo balibad. No? Be careful what you pray. No? Gitagaan kag anak sa Ginoo kay mao ginay imong giluhod giampo ni Santo Niño. Unya pagdako pa gibiyaan rasad. Be careful what you pray. Sumo na mga kigsuon ko diha ni Kristo atong timan-an nga gigrasyahan na ka sa Ginoo. Nana ang maong grasya ang ato lang mulihok ta. No? Na magyud ang atong pag-ampo, pero ang pag-ampo di pag nga siya kulang. Dapat mulihok gayud ka. No? So mao na kabtangan, no? Usahay mao po ni babag diha sa atong kinabuhi ug hinaut ta nga dili ang mga kabtangan. Kining kabtangan mausad ni atong hawiran aron nga makasakata ngadto sa kahitasan.
Ikaduha mga gison gud ni Kristo, unsa to? Kaligot-got sa maong kinabuhi. Mga gison gud diha ni Kristo, nganong nagsugo man si Kristo nga higugmaon ang imong kaaway. Unsa may punto ni ini? Nganong nagsugo si Kristo nga higugmaon ang imong kaaway? Kay ngano man ganahan si Kristo nga tagaan sad og kalinaw ang imong kinabuhi. No? Mao man ay punto sa pagigugma nato sa atong gikaaway. No? Mabitaw na nga kung mahimo atong pilion gayud ang kalinaw sa tong kinabuhi. Wad-on nato ang mga garbo diha sa maong kinabuhi. No? Kay ngano man kung naang maong garbo gipasakitan nimo ang imong kaugalingon. Sa mga kayson ko diha ni Kristo atong wagtangon tong mga kaligutgot sa kinabuhi. Usahay mingon ta nga, Padre, di ko makapasaylo niya, Padre, adyo magginuo ko. Di ba? Padre, kanang dado ni akong kalagot ngadto sa krus dako sa langit. Di ko makigtingog sa mga igsuon. Ang pangutana, mahilangit ba ka? Nga wa man kami hatag og pasaylo ngadto sa mo igsuon, ngadto sa imong isig kataw. So mao ni mga gisunggudahan ni Kristo, pilion na to ang kalinaw sa atong kinabuhi. Kung naa mo gani mga makalibog na to, pagduha-duha, no? Dikay ta, no? Iwas ta, no? Kay ngano man mao man na ang pakigugma sa imong kaugalingon, no? Paghigugma sa maong kalinaw sa imong kinabuhi. Naman kuno'y bagong dato karong panahona, no? Ang bagong dato karong panahona kanang dili madisturbo ang kalinaw sa imong kinabuhi. Mo nay bagong dato, dakong dato karong panahona. Dili nimo disturbuhon ang kalinaw sa imong kinabuhi, no? So piliya ang kalinaw sa maong kinabuhi. Ikatulo kining maong kwarta, no? Nabitaw ginaingon nga money is the root cause of all evil. Mutuo ba mo ana? Ha? Mutuo mo? Nga ang kwarta kuno mao na siya kinainglan sa maong dautan. Mutuo ba mo? Ha? Ako kay dili. No? No money is the root cause of all evil. So way kuno wa kay kwarta. Di ba? High blood ang resulta. No? Depende ra nato kung unsaon pagdala sa maong kwarta. No? Usahay na ba kay ato na bang ibaylo ang maayong relasyon nato ngadto sa atong isikataw sa dako nga kantidad sa maong kwarta? Dili unta. Nabitaw istorya may tungod sa unggoy, no? Ang unggoy giingnan siya, "Goy, kanang papilion ka nako, goy. Tagaan kag 1,000 o saging. Unsa may pilion nimo, goy?" Ha? Uy, daghan unggoy yan eh. So kamo, pakutanoon mo, no? 1,000 o saging. Unsa may pilion? Unsa may gipili sa unggoy? Saging. Wa kay buong ang unggoy. Nga ang 1,000 makapalit siya daghang saging. Ang tao na po'y gipapili, maayong panglawas o kwarta. Unsa may gipili sa tao? Ha? Sige pili sa tao? Kwarta. Wa kay ba ang tao nga kung naa kay maayong panglawas, daghan ka og kwarta. Tanawa. So mga kigson ko diha ni Kristo, no? Sa atong kinabuhi, no? Ang mensahe gid sa ebanghelyo, simple nga kinabuhi. Kinabuhi nga puno sa maong kalinaw, no? So ato untang wagtangon, no? Ang mga kaligutgot, no? Pagkaulipon sa kwarta, pagkaulipon sa maong kabtangan. Okay naman ang kwarta o kabtangan, basta dili lang ka maulipon, no? Kada ba ikaw mao'y mag-control, dili kay ang kwarta o kabtangan, ang cellphone, mao na mag-control diha sa imong kinabuhi, dili siya maayo, no? So mao ni mga gison ko diha ni Kristo. Ang ato nga kinabuhi, ang mensahe sa itong ebanghelyo karon, no? Simplicity is beauty.
So mao ginahay mensahe diha sa atong kinabuhi. So nabitaw panultihon nga nagkanayon nga atong sugdan no pagpuyo og langit sa kalibutan kay aron nga mahilangit ka dili na ka makuratan. Okay? So atong sugdan pagpuyo ang langit sa kalibutan aron mahilangit ka dili na ka makuratan.